Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Suta ang imong kampo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si kapalaran, ubani si Tata Abad, anak ni Amadili Salvador Abad. Profesor Suami. Andam bukan aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Suta ang imong kampo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si kapalaran, ubani si Tata Abad, anak ni Amadili Salvador Abad, ang kanang Profesor Suami. Andam bukan aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Suta ang imong kampo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si kapalaran, ubani si Tata Abad, anak ni Amadili Salvador Abad, ang kanang Profesor Suami. Andam bukan aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Suta ang imong kampo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si kapalaran, ubani si Tata Abad, anak ni Amadili Salvador Abad, ang kanang Profesor Suami. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol,
si Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad. Ang kanang Profesor Swami. Come here. Come here. Ang damdamu bukan au. Managsamang may nagkaretaing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si mong kapalaran, uban ni si Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad. Ang kanang Profesor Swami. Ang damdamu bukan aw. Managsamang may nagkaretaing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang si mong kapalaran, uban ni si Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad. Ang kanang Profesor Swami.
Adam bukan kau. Managsamang may nagkarentay kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, uban ni Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad. Ang kanang Profesor Swami. Ang Adam bukan kau. Managsamang may nagkarentay kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, uban ni Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad. Ang kanang Profesor Swami.
Anda bukan tahu. Gani alang sibuk kepalaran ubani tata abad ada abadi Salvador Abad angkan Profesor Suami.
Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kaulugan ni. Alang sa imong kapalaran, uban si Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad, ang kanang Profesor Swami. Hi, Balik sa Tim. mga may nagkalain kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-ul, ug usahay makapasuko. Suta ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan ni. Alang sa imong kapalaran, uban si Tata Abad. Anak ni Amading Salvador Abad, ang kanang Profesor Swami. Ingani din first time nanay mga kuan ba mga gadgets sa
Okay na. Makadungog naman ako. Si Jack. Ano, makadungog ba ka na ako? Jack? Jack? Okay. Kining naa diri ug namoy mga damgo while nag-live ko atong hubaro na. Okay. So, manghubad na ta. Dugi-dugi na sa maghubad sa mga damgo kay nabisi man. Murag si Jack ba, nabisi. Si Weng pod, nabisi sad. So, um, dugay-dugay po na nga to ang pagpanghubad. Anyway, nanghubad ko sa inyong mga damgo, kanang mga nag-message na ako. And then, naamangoy, na ako'y mga pangutana ba sa inyong mga damgo para matrace na to ang inyong kuan kung asa jud na nagikan kay kung diha ra man good, well, kung naamoy mga damgo nga nakabasa mo sa libro ni Daddy sa una, naamoy idea kung unsay meaning, pero kung magpahubad manggod mo and then makapangutana ko ba kinsay kuyog nimo, pagdamgo nimo hayag ba tong adlawa or ngit-ngit ba dito ba mo og place nga kanang naka-feel ba kag init, something o na. Pero kung naamoy libro ni Daddy, naamoy at least naamoy idea. Pero kung mas nindot gyud kung um, mag-live ko, anyway, maghimo na lang ko mga videos para at least naamoy idea kay busy man ta. So, sunod lang mo permi aning anyway ang ato um ang group na sa Facebook, na sa aning TikTok, and then kay ingon sila ang TikTok daw kay kanang anywhere ba, on Facebook na aman pod, no. But I'll try my best um para maghimo og videos para matagaan og hubad ang inyong mga damgo. Sa katong mga wala pa
wala kay baw kung nganong na ako'y gift ani ng hubad. Nagsugod niya atong 1999 namatay si Daddy. Si Daddy mo original. Okay? Si Daddy mo original and then naa siya mga naa siya naa siya program sa una sa DYLA. um dugay-dugay po to siya and then ako wa jud ko'y wala ko'y um di sa dinon nga kanang kung ano makadungog ko ni Daddy kay mukuyog man ko niya dito sa station no. Unya manghubad siya pero wa jud ko'y kanang gusto ba nga makat-on ko and then after that so padung na mamatay si Daddy dito sa iya sa hospital. That was May. And then birthday padung naman ang birthday na ako so ningon ko di pagpaayon na kay di ko gusto mag-birthday ko diri sa hospital. Nya ini ko akong kamot. Ini ko akong kamot siya nga magkuan ta kanang ikip ni akong regalo nimo. Nya ako sad para lang malipay akong amahan. Ningon po ko, okay. Nga na po ko. Ako ni sud sa bulsa be. Nga na po ko. Nya yung Daddy nga kanang iko nga pagpaayon na siya nga sagdi lang makakuan na ta sa imuhang birthday maghikay ta ana siya. So mo to namatay si Daddy. Nya iyahang kuan na atol man to nga kuan sa akong birthday. Nya after that so nilubong si Daddy. So among mami si Linda kuan siya kanang padung siya that was a Monday to and then ni kuan siya nga nagdamgo lagi ko damgo siya nga nasunog ang kilid anang San Carlos College gani na sa Pedro Rosario and then siya nga kanang squatter ba diha dapita sa kilid ana nga ingkoon niya siya sus may gani kay nag-uwan ana siya may gani kay nag-uwan ta nakuan napawong ang kayo niya mo to nakuan nakuan ko ni na ay kanang kuan na ay nay aso siya nay aso yung kumi na jud ko kanang ni jutsu na jud ko niya kumi mawagtangan kag trabaho jud ko kung mawagtangan sa kag trabaho mi siya unsa magkauy magupag ganing namatay si Daddy nimo nya ko lagi mi nanay ko nga ampo lang ta mo to that was a Monday pagka Friday that week pag uli niya hilak siya kay kuan ka ng siya nga siya ta kanang kutubra ko sa akong trabaho karon kuan tapos sa month ba so hilak siya pati hilak niya kung siyang gigakos ko sagdi lang mi makakuan na ta ani kay bago pa bayang namatay si Daddy and then that was a Friday. So, the next Monday, pag Monday ana, nagdamgo na sadya. Wala ko kay numdum ko kung sa to niyang damgo. Basta ang meaning, ningon ko niya nga, makatrabaho ra ka. Ano siya? Inana ko, makatrabaho ra ka. Sa imo lang kong gipauyon-uyunan da. Kay, kuan, kay aron ma-okay ko. Kundi lagi, makatrabaho ra ka. So, that week, ni kuan siya, lipay kay siya ta, kanang gikuha mi sa lain nga station ba kay kuha mo sa to akong mami dramaturga si Linda Villanueva Abad so siya nga gikuha mi sa kuan lain nga station kun si tan-awa siya ngano ko no nakaibaw ko so motoy nabutang sa akong utok ngano man nganong nakakita man ko sa damgo sa akong mom
So moto, pag after ana, si daddy na aman siya'y mga stack of letters ba sa iyahang mga listeners sa una. Unya, akong gisuwayan og open, akong gisuwayan og basa. That time, makakita man ko sa ilahang damgo. At the back of my mind, makakita ko, makabasa ko. Kula, yan ako. So, after that, sige na dyan ko basa, sige ko basa silang mga damgo, makahubad ko. Unfortunately, wala lang sila and then wala sad ko'y way of communicating ba. Makaistorya ko nila, wala. Kay, syempre, may istorya. So, nakaunahon na ako nga kuan kanang mag-newspaper but mauwaw ko ba? Mauwaw ko. And then, akong manghod, si June, ningon si June, Ngayon di man ka magkuan sa Cebu Daily News. Ano mo to, dito ko sa Cebu Daily News. I-apply ko, ni ko ako, gitagaan ko og ganang column. Nadaghan kay kong mga, kuan, daghan kay kong mga, kanang letters, mga emails, unya, balhin man ta diri. So, mo to nahunong. Anyway, mo na sugod sa akong pagpanghubad. And then, sa una, before namatay si daddy, ano bang, wako'y paki. Akong mga classmates sa una sa San Carlos, moingon nga, Bad, hubara gud akong damgoy ko. Kabawaan na, oy. Tawagan ka, tas balay ka. Istorya mong daddy. Di jud ko maingon, di jud ko magpataka kay, di ba ko kabaw? Anyan niya kanang sa una si daddy kay daghan man jud siyang mga kung ano mga listeners. Iyang ingnon nga o tawag mo nga tos balay kay na akong mga anak. Dali na. Si Dane, ni Agi. Anyway, so si daddy mo kuan to siya sa kuan ingon siya nga kanang tawag mo sa balay kay naa si Neil, naa si Sunny, naa si Don, naa si June. Manghubad sa inyong damgo. Ano ba? Unya, okay ba, pero murag gitudloan to sila, silang Don, silang John, gitudloan to silang daddy, ano ba? Ako ra gyud di, kilaagan man ko. Sobra kalaagan. And then, mawalan to, murabag ka ng katong paghatag ni daddy ba, yung tinuhuan ba nga, o gipasahan, something. So, di, so, kung dili ko manghubad that time, labad ki akong para karon no, dugay kay kung wa manghubad. Okay, wa ko mag-live, wala ko magkuhan. Um, lain-lain akong mga damgo, manghubad ko, pero kanang kinahanglan gyud i-share na to, no, kay kanang gift din gihatag sa Ginoo. Kung di na to i-share, kuhaon. So, mo ni naka-decide ko with the support ni Weng, akong pamilya diri, kuan pamilya sa Cebu, silang June, silang Cherish, silang Rika, Don, Neil, si John, sila dito may sige og kanang kuan na to, push na to niya. Saan naging manguan man pud ta, trabaho man pud ta. Anyway, so ang mga damgo nga mga damgo nga dili gyud nako makalimtan. I have a living proof si Bill. Okay, kana si Bill, anak ni siya sa among friend ba si Vanessa nga ni passed away 2010. Okay. And then si Bill karon he's 14 years old na siya, naa siya ni Venus. And then at that time mapapag-graduate na ako so sa LVN, that was January. Nagdamgo ko si Vanessa was pregnant, mabdo siya.
Mabdos na siya to. And then, uh, niyatin siya sa akong graduation. She was very happy. And then, last week sa January 2010, nagdamgo ko niya. Nagdamgo ko niya. O, iring. Uh, and then, nakakita ko niya ba, na nagkuha siya sa, ang iring no, nagkuha siya sa kuto. Yan gikuha ang kuto sa iring, pero ang kuto sa iring, kuto sa tao. Yan gibutang siyang ulo. Yung ko, gani, ayaw na ibutang kay bago mo ko manghubad, so sa ako damgo, thinking nga kabaw ko manghubad, ningon ko niya na ayaw ibutang ang kuan, ayaw ibutang ang kuto sa imuhang ulo kay di na maayo. Ana gani. Hold on. Uh, Kinsa tong gustong magpahubad, saan nila ko ha? Let me see. Hold on. Um, okay, if you want to go, gusto mo magpahubad, I have to invite you. Um, I think, okay. Share niya atong live ha, i-share niya atong kanyang page, i-share kay aron um daghang ma-aware ba? Daghang ma-aware kay you know, anyway, katong kang Vanessa, balik ta sa kang Vanessa no. Um, yung gibutang ang kuto sa iring na kuto sa tao nga gikan sa iring yung gibutang siyang ulo. So ako hingan nga ayaw kay lain ang meaning ba. So anyway, pag mata na ako, kuan kayo, kanang paspas ko ginhawa ba. I was gasping for air. Rabag hadlok ko. Niya akong gitawag si Venus Gubinsi. Kanang line ka akong damgo ni Vanessa. Palihugog ingon niya na kay kuan. Di man ko ka-direct og sulti nga, uy, wani, mamatay ka. Di man ko ka-direct niya. So, niagi ko ni Venus, niingon si Venus nga, sultihi po siya ta. Ko nga, okay ako siya sultihan. Pero gusto ko ba ka ng daghan gani, daghan mo remind niya. So, pagka so that was January no. So pagka February um kuan ko sa nag-review ko sa akong nursing kay sa akong NCLEX. And then while nag-review ko, magsige kog text ni Vanessa kay especially kana pedia na para dili kay siya mahadlok ba. Di kay siya mahadlok. Ngayon ko niya nga wani ibaw ka ang amo ang topic karon kay about sa mga bata kanang kuan din ning mga vitamins no. Importante di ini sa kuan sa pregnancy. Siningan para dili siya makuan ba kunya ni take na ka. So uta ni take na ko don't worry pero di ba mo unsa jud ang konsulti niya. Inko Vanessa kanang lain ka kung damgo niya. You have to be careful niya. Pero ang main jud nga akong gisulti niya was kung wa gani kay kuyog magpa-check up ka, magpa-hospital ka, kung wa kay kuyog, ina ko. Kung di ko available, ina si Weng. Basta ayaw lang jud pagpa-inusara ba, nga moadto ka, nga ikaw lang, ano gani. So, mga jud na main jud na akong kuan, akong sulti niya. So, pagka pagka March, that was March 26. Pero eventually, pagka February, and then the whole month of February,
wa jud ko'y hunong og text niya, mag-remind jud ko niya, although dili siguro everyday, pero mag-remind jud ko niya kay para ma-aware siya ba na she has to be careful. And then March 26, nanawag si Venus na ako sa that was very early, yeah, like 7 o'clock. And then sa ari ako sa hospital, kung ano man, si Vanessa, kung ano man, nanganak na. Pero, gusto nga, dali na, gahilak siya. So, mo to, pag adto na mo, kung ano si Vanessa, ng critical, okay? Critical. So, mura kong natulala ba nga, kuan. Mo to, pagka, kuan, ingon ang doctor na wala nila masave si Vanessa, pero na-save ang bata, na-save si Ville. So, but we cannot see I think we saw the baby. Yeah, later on nakakita mi ni Vio. So anyway, so moto yung siya nga kanang ilang lang sang i-prepare ang lawas, but although na sa hospital bed pa, before may makakita sa ilang sang reviewhan, and you know, and then pag sud na mo sa kwarto sa iyang room, no, uh, kuan ka ng um, mixed emotions. Okay? Mixed emotions kay kana ganing naglagot ka kay wa ka tuig, wa ka paminawa ba kay that night, March 25, nasud siya sa hospital. Daghan kayong tao, daghan kayong kuyog niya, mga co-teachers niya. Daghan kayo. Di gusto mo biya. Di jud gusto mo biya niya kay kuan nga ganang sana ay gusto lang mo stay sa hospital babad. Si Vanessa, niingon jud nila nga okay ra ko. Nabit ako sa ospital. Okay ra ko, panguli na mo. Kani ganing ato ang batasan ba, maikob. Maikob gani ta. Ay lang, uy, maikob ka, anak. Kay kuan. Nang makautang ka, bubuton ta. Ano ba? So, nagpabiya jud siya. So, siya ra usa. So, mo na among naibaw-an ha nga kuan siya na lang usa didto ana niya. Later on sa kadlaw dito siya og kanang restroom. And then she passed out. So, murag nakuyapan siya or something, colight, something. So, walay naka-attend. So, una kung naapay kuyog si Vanessa, kung naminaw pa siya nako, kung naminaw pa siya sa akong damgo, akong hubad, maybe, just maybe, mo man tanong, pagbuot sa Ginoo. Yeah, pagbuot sa Ginoo, but what's the use of our dreams? Di ba? Na naman na sa Bible ang atong damgo, kanang it's one way man na nga kanang muhatag og message ba kuan um um kanang moingon ta ba nga pagbuot gid to sa Ginoo nga gikuha si Vanessa. Of course ang kisa na pagbuot sa tao gawas kung lain ang way, di ba? But kung napalay kuyog si Vanessa, possibly napa siya karon. Okay? Kung nakuyapan siya dito sa Casillas, na ay makatawag sa mga nurses dito, kay syempre nag-call-light siya, pasabot nag-call-light nga nagnawag siya no niya. Ang mga nurses ngadto wa magunahuna nga okay man to si Vanessa, murag dili kay importante ang iyang pagtawag ba. So mura bag syempre unahon gyud nilang mga mga critical, minana ba. So nauwahin tan-aw pagka later on mga pila ka oras pagkakita sa nurse, na unconscious na. So unconscious na siya. So ano to, nagbarog gyud ko ba, nagtan-aw po ni Vanessa nga lifeless body niya nga mo kog nasuko. Mo kog siyempre love na ko siya no, pero ningon jud ko niya nga bani anong wa man ka maminaw nako. Okay? Anong wa ka maminaw nako? Wa ka maminaw sa akong istorya nimo.
bahin sa akong damgo ana. So mao na yung kanang karon si VL is 14 years old now. Nakakita siguro mo sa akong mga pictures kanang bata nga kuan gwapo nga insikon. Mao na siya kanang kuan love kay na namo mga teachers dili ni Venus love kaayo niya. Um um uh, sa ha um so mao na si Will ang living proof sa akong paghubad which is ako sa ko katuo gani niya kuan nga kanang unang usay na ay magdamgo og na magdamgo nga ano bang gilabtan sila maluya ko maluya ko kuan ko unsa na kanang maluya ko sa inyong mga damgo ba nga kanang nginig gani nya mahibaw-an nako atong naapod ko'y nagdamgo siya nga ingon ko na ko nga ko inday kanang kay nag-exchange man mi ato og kanang email ba to message I think so nag-exchange mi og mga messages natubag siya nako unsa may mong gibati mo ni unsa man to ngit-ngit yung kuan ana niya ako niya tong i-share og balik ingon jud ko na ko hindi ka nang nay nang hilabot nimo ana jud ko niya gidit sa jud nako. Mhm. So unsa na to ah ingon jud ko niya ko hindi ka nang nay nang hilabot nimo ngay hadlok mong kay ka naa kay fear ba sa so, yung damgo ha kanang anyway kung naamoy mga damgo no lain-lain mga tao na magpahubad sa akong magpahubad na ako di na ko kainomdom usay makainomdom pero lain-lain man gud mo mga damgo lain-lain mo ba lain-lain og senaryo lain-lain og kan o dito ko proof dito ko sa kuan dito ko sa kapangpang lain na pod nya ganun una is snake unya unsa may color importante kay na nako makaibaw ko unsay color giunsa man ka napaakan ka kung napaakan ka asa man dapita ana gani um ako kuno ning kuan be invite ton ta mo be usa man pag invite di man ko kabaw luya di man ko kay pa mang-invite nakatawanan na ning TikTok Don ikaw yun si Don si Don ta pag TikTok na lang kita gusto ta ko mang-invite Concon Salvador Diane Christine 14 hi hello and anyway ako siya yung ko day kinsay kanang muto ningo siya nga naa niya ko na mahadlok man ka naa kay fear ba siya nga especially ini kagabi siya ko nga no man ang wa man siya inon nga nahilabtan yun totally no pero nanay mga signs ba nanay mga signs which is good nga nagpahubad siyang damgo kay kuan kanang nahunong pod sa iyang igsuon ba nahunong sa iyang igsuon which ayang manghod supposedly yang manghod pod unta mga labtan
So anyway, ang labot sa iyaha unta is yung amahan na naka-drugs, kaniliging naka-drugs. Um, invite, ano to eh? Katong gustong magpahubad, mag-invite man siguro, no? Bear with me. Di ako kabawan ni. To, basta mo adto ko og Facebook. Um, anyway, ang hubad tabi. Kay naraba ko yung mga kuan nga wa pa mahubad, mahubad. Hubad sa damgo. Naay nagdamgo diri. Let me see. Adto na siguro to mag-live sa ako, ano, YouTube. Na ako yung mga kuan, naay mga i-share lang ni nako ha. Atong nagdamgo siya ba, ako siyang itubag mo ang exchange of messages. Yan siya nga, eh, gusto dyan yung, di na kita kaklaro ba? Yan siya, Prof, unsay meaning anang unsay meaning anang magdamgo nga naglinog? Okay? Naglinog, kusog kaayo, then akong baby naa sa akong tapad. Ako untang kuhaon din mubangon unta ko pero nay itom nga tawo nga nagunit sa akong tiil og kamot. Pwede na kong syagit din nakanahon na ko. Pangayo ko og tabang sa Ginoo. Okay? Muto nakamata ko nga hingdam ko ba kinahanglan jud kining mga linog-linog gani kinahanglan jud nag-ampo. Okay? Um, kung wa ka nakita sa TV or na every naglinog earlier or couple days ago, naglinog Jack, unsa man? Ah, si Jack ay gisamok-samok ko. Um, kaning linog kanang kuani kanang ganing kana kung wala mo kakitag linog sa TV or nakadungog og linog or naka-experience og linog, um, Ryan, uh, kung wala mo ka-experience ana, so magbantay mo kay naay gubot ba? Nga ganing labi na nindot magud og kanang panagtanaw nagdamgo mo og linog unya dayon maka-istorya ta makapangutana ko nimo diin man ka naka sa bed, naka sa sakyanan, naka sa asa man ka naka sa building ana gani. Kung naglinog man gani and then naa ka sa sakyanan unya ikaw naa ka sa driver's seat, ikay ga-drive ba? Bisag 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 ko ano kanang kay naka sa car, naka sa sakyanan, anya naka sa driver's seat, anya tanaw nimo wa ka mag-drive pero mangutana ko nimo nag-andar ba ang sakyanan? Importante man na kay kaning sakyanan mao ni ang ato ang kinabuhi, okay? Atong life. And then kung naglinog anya ikaw naa ka sa driver's seat pasabot nga naa kay usbon kay while ikay mangutana ko nimo minyo ba ka kung minyo ka or single ba ka kanang kuan kanang mangutana ko nimo kanang uh,
ang akong hubad ana is kinahanglan na kay usbon sa imuhang kinabuhi nga ikaw ang gada, okay? Panalita no, ikay nagda sa inyong relationship, okay? Ikay nagda sa inyong relationship. Nya si imong damgo naglinog nya naa ka sa sakyan na no, nya kanang ikaw mo ay driver so pasabot naa kay gibuhat sa imuhang life nga sayop, okay? Sayop ang imuhang pagda. So imo lang hunahon asa man dapita. Panita, nag-business ka, okay? Ikaw jud na ikaw jud gusto jud kay ka man business mo niya na niya ikay nagda, ikay nagbuot-buot, imbes imong igsuon, ikaw jud ako lang ana. So ikaw mo nagda, niya, naglinog. So pasabot before maglinog, pasabot before maguba ang inyong business, imo nang tan-awon asa ka sayop, okay? Naa kay sayop kay ikaw may ga-drive, okay? Ikay ga-drive. Ikaw mo na sa driver's seat. So pasabot ikaw mo nag-handle na ay something is wrong, okay? Na ay sayop sa imuhang pagda. Kung sa imuhang damgo na aka sa passenger, lain ang nag-drive, okay? Pananita no, imong uyab mo ay nag-drive, ikaw naka sa passenger, naglinog. So pasabot nga sa inyong relationship na kay reklamo. Okay? Kay kamay nagdamgo, kay something nga murag di ka ganahan ba? Di ka ganahan sa the way siya sa pag-handle sa inyong relationship kay siya man mo ay nag-drive. So mo na, linog. Okay? Linog. Kung nagdamgo ka nga naa ka sa balay, mangutana kog okay. Palitan na, nagsuwat mo na ako, or nag-message mo na ako, nag-email mo na ako. Proof, nagdamgo ko, naglinog. Ayaw, kay, moingon ka na, proof, naglinog. Thank you, salamat. Nya, kuan man, moingon ko na, oy, gubot. Nya, moingon sa kaali na tinuod, kay ka gubot. Nya, wa man. Kanang, imong kumplituhon. Okay, imong kumplituhon, kay, kanang kuan man, kanang hanging ba, hanging. Pero na at least na nakay idea, okay? Na nakay idea na naglinog. So pasabot not necessarily gubot pero naabay murag matandog ka ba, matandog imong ego, matandog imong business, matandog imong relationship, ana kanang naabay mga kanang kuan ba pero mangutana naadyo nindot jud kung imuhang kumplituhon proof nagdamgo ko nga naglinog na ako sa balay sa akong balay sa akong barkada. Okay. Balay sa akong barkada unya natumpag ra ba iyang balay. So lain na pud na, di ba? Lain ang senaryo. Unya ganang unya proof ang akong kuyog mauna si Kuan si Procopia ang si Undo. So kung ingon ana man gani I'm planning to set up a group, okay? Group nga um ako kabag unsaon no pero mo na akong thinking nga kanang ang group ba okay mag-set up ta magkita ta ani nga day so pero ang inyuhang kuan is inyuhan ang andamon inyuhang damgo inyo nang isend nako unya um mo send ko ninyo og kanang email or message nga oy ikaw kanang magkita ta join this kuan ha karong Wednesday karong Thursday kuan lang mo kabuok 20 lang mo ron kabuok kay tag-as man yung damgo mo na akong plano okay mo na akong plano but I still need help um invite ikaw else eh invite ano na to be mo join ba kung kinsa tong magpahulat karon tanaw na to
Diyan na ay yes, salamat. Okay, nakaawat naman yung ulo. Shipping na naman, di ba? Rika, Kasi wala ko na ako nagkababak. Kaya ako nitanaw ang skills sa may ko. oy, minsan mo ning magpahubad ka, dili. Saan man ipag-connect? Live and audio. Ako sang i-off ang imuhang imuhang microphone kay saba kay ka. Kanang daghan tang mga Bisaya, no? Nindot din mga kuan ato ang mga atong mga kaistorya mga Bisaya. So sa sunod na pod nga kibo mo nganong nag-decide mi nga Bisaya kay daghan gyud kog mga message ba nga bro pwede Bisaya lang kay kuan kanang maikog kuno sila mauwaw sila mag-English. Ko okay. Naamon tayo English sa una no, English, Bisaya, ana ba? Di man sila mo kuan, di sila mo join kay wow, the proof Bisaya lang, ana ba ko sige mag-create ko og ganang Bisaya. Nagsige kong panghubad, di na ko maapas ang inyong mga letters pa, inyong mga messages kay puting daghana niya kuan tag-as pod ang mga damgo unya daghan kog mga pangutana unya mao na pasaha ako'y pangitaon nga kanang kuan pangitaon nga nagdamgo naapog ko'y kani usa sa mga reason ba nga nibalik ko og panghubad kay daghan ng mga tao gani nga ni pahuway na ba si Mira tumulak ana nga sige siya damgo no niya sige ko ubad niya ako siya ginang inkumir ayaw na pagpakapoy ba mo trabaho pag yun ay pagkagahi sa ulo Mir ayaw kuan na ayaw pugsa imuhang kuan ba ayaw pugsa kay kuan mabalik ang imuhang sakit ana gani ay ipahuway gyud niya na apri si Yuri kapila pod to na siya nagpahubad niya na ay kuan nagpahubad ba anyway before ko manghubad sa inyong mga damgo na ako'y pa ipasend ninyo something like inyong consent kung kuan consent nga mo uyon mo nga gamiton ako ang inyong mga damgo sa akong libro and then gamiton ako sa kuan niya akong i-share diri although walay ngan okay walay ngan ninyo but akong allowed ko nga mo share sa inyong mga damgo. Okay, naani siya no, nagpahubad siya nga hello po, pahubad ko sa damgo. Wala ko kasabot ato nga damgo. Sa ani hold on. Ikay ko kaklaro da. Sa amoa okay, sa amo ang balay ang senaryo nagsunog ko sa mga sanga sa kahoy. Oy, nga gipang tapok unya usa ka halas snake ang migula ang
nga migula ang kadak-on kay bagtak sa tawo nga kadako. Niuyon ra pod siya sa ah, sa ako. Okay. Niuyon ra pod siya sa aso padung sa ibabaw sa sanga sa mangga. Unya sa laing bahin nakita nako mura siya og linta. Paita ni buha eh. Kung asa siya mo tapot, managhan siya. Managhan siya. Unya akong giputos sa bubble gum para di siya managhan pero maora gihapon makagawas man ako akong hunahuna akong akong nahuna-hunaan nga sunugon na lang ang palibot para mga matay tanang murag linta. Unya nakamata ko. Unsa kay pasabot ani? Pasabot ato. Kani mong damgo ba nga nang okay. Kani siya kuan lang ni kanang daghan kong pangutana pero di kag idea no. Akong kuan ang kaning um, sundunon kay ka og mga kuan. Sundunon man kay ka og si Dennis. Sundunon kaayo ka og mga tao nga mangilad. Okay? Mangingilad ba? Anyway, sa sundunon kay kag mangingilad nga tao sa imuhang kinabuhi daghan kayong gusto mangilad nimo bisan pag unsa nimo ka maayo sagwa ka mangilabot kay kibo ka linta pasabot mapilit unya ang gusto ra ba nila no manang mawagtangan kag kuan mo no may kay kas trabaho may kay ka mo trabaho kuan kanang bilib kayo ang kuan nimo ba pero kani sila gusto nila mawagtangan kag trabaho mawa pug ka mao pod na ilahang kuan ilahang gusto so amigo welcome so kung asa siya matapot managhan yes. Kaita ni mga tawhana ay kibo ka kanang kinahanglan jud ka mag-ampo. Kinahanglan ka mag-ampo kanang akong tang gusto is maghubad ako og damgo pero makita man ko sa mong awom daghan kay kag awom sa luyo. Okay, sa buko-buko. Di mo pa yung giputos og bubble gum. Pasabot ba nga kanang sa imo ganing ka maayo kanang musunod sila nimo no daghang musunod nimo daghang pong mandaot tungod kay daghang ganahan nimo mo nang daghan pong gustong masuya ba gusto sa ka ma-down gusto na nila nga nang dili ka mo kanang kay success dili ka magkuan di na sila gusto mo lupad ka unya ang akong untang pangutana nimo sa mga kahoy nga katong mangga naabay lugar nga familiar na po yung mangga ano yan kay kung naay tao diha nga dapita nga murag lungot jud kay nimo kuan ba nga suko sina na gani so mo na imong bantayan unya mao na so unsa pa
Saan ka kung isulti ninyo eh? Saan ka kung isulti ninyo? Unsa pa man inyong mga damgo, kana ganing magdamgo mong magbalik-balik. Okay? Magbalik-balik pro. Kung damgo ba, magbalik-balik man since kuan pa man ni. 19 forgotten pa man ni. Ano gani? Okay, invite amigo. Na to be. Invite na to be. Ano ba sila magpahubad? Kanisa si Dumagit. Kailangan na itong magpahubad ba? So, kung magpa-invite mo, invite unta mo. Kung magpahubad mo, accept my invitation. Pero kung dili, ayaw lang po. Di lang po ta mamugos. Pero, mamugukukibaw, ani, good, pag-upa ko, ani. Okay? Yung kaning usa. Na to. Magpahubad ba? Anyway. So, naapoy, naapoy dahil koan. Kung sa man itong nira, na, basta dili, nagkuan ko og 1-800 ba, na tawagan diri no sa mga tao na daan diri. Manawag unta sila nako para magpahubad og damgo. So, one day, nanawag nako, kadlawon, unya, kadlawon dako niya, dayon, muto nila siya nga, nagpahubad siya nako no, siya nga, I had a dream nga natagak ko no ihang ngipon. Okay? Pagtagak siya ngipon, nindot ko no kayo, murag diamond. Usa lang gud na ibot ba? So, iya ko nang gibutang siyang kamot. Butang niya siyang kamot, murag diamond, nindot kayo, sinaw kayo. Siya nga, yung gitawag yung amiga. Siya nga, can you take a look at my tooth? Ano siya? It sparkles. Ano siya niya? Mura ko nog diamond ba? Niya. Tanaw yung amiga. Pag tanaw siyang amiga, kuan ka ng nadunot ba ni itom? Nadunot. It decayed. Ano siya? Nadunot daw sa pagbutang sa kamot siyang amiga. So yung amiga, na kuan, nakalitan ba siya nga she was startled then through my tooth. So pag nalabay ang iyang ngipon ug natagak ni ilang gid pangita okay para good niya diamond ang iyang first tan-aw niya dayon kanang kuan unsa na nahimo dayon dukot niya muto niya ingon ko niya English siya nga wala ko no makit-i ang ngipon. Ko nga kanus man ni when was this dream? Siya nga I think 4 to 6 months ago. Ano siya? Wa siya sure. Ko nga atong time pagdamgo nimo there's something na may tabo ba? Something happened. Ko na aksidente. Nako. Was there an accident? Ko nga, how was your friend? The one in your dream? Kumusta man tong imong amiga nga may nakalabay sa ngipon ba? Sus, ni kalito na siya hilak. Nasa phone ha? Nag-istorya mi sa phone. Kalit ito siya hilak. Oh no, ano siya nga. Ano ko, why? Are you okay? Yan ako niya. Siya nga, kuan daw ka ng yang amiga, usa sa mga pasahero sa tong eroplanuha nga na kuan nga natagak nga wa na makiti. So, siya nga kanang nakakita daw ko siya sa akong ads ba nga about dream interpretation pero mura bag di na tinuod ana siya ba why not give a try okay di man sad po mamugos okay pero kuan lang kanang
kung lisod pod ba, lisod pod ipasabot sa uban no kani message ni ano gani message ni nimo, so you have to be careful. So um mao na nakalimot na ko sa tong eroplano hain nga kuan sa nga wala makit nya siya na ba sige push, okay? Niyon yang amiga nga di siya ganahan mo kuan daw mo uli sa ilaha kay dili lang niya feel niya. Ningon siya nga kuyog lang kay kanang chance na niya ba kay kanang bayad daw paid by the company daw ana ba sayang pod kuno. So ako siya ginani ko nga kung siguro kung nagpahubad ka before nilarga to siya mo pa to yung mga amiga galing na unfortunately wala ma-share ang damgo na adita nga manghubad na ako sad nagtrabaho po ko so wa po ko'y murabag nawa po ng time karon kay dedicate na mo ang time supported by my family ni Weng tanan nga i-continue na jud ba ang pagpanghubad nga moto usay maluya ko sa mga damgo pod bang kuan kana si Sheila akong best among tawag kay kuan man mi kanang best friend kay na siya sa Canada nga nagkaila mi tungod pod sa iyang mga damgo ana gani so apelyido ni Sheila ahaka pwede di mo uy kung gusto mo magpagkuan ba magpahubad ina ko kay yun lang ma-master na lagi ni nato lagi naapoy Sheila Quezon come on anyway naasa limot ko na siya siyang nambo so pa man akong wala na akong mga kuan ninyo ba na ng mga damgo kay napakoy lang hubaron no a good day proof gusto lang ko makaibaw kung kaya kung nagbalik-balik nga damgo ba usa man ka iring gikamras akong nawm nya damgo sad nga baha pirmi nako madamgukan unya isa ka kuya nga naa pirmi sa damgo kuyog daw mi pirmi sa akong damgo nga baha uy bago puliting kanang damgong baha og linog pare-pareha na sa kuan hubad pero depende sa kuan depende sa senaryo kung baha mangutana kung unsa man ang bahaa kanang lapokon kanang brown na or tinaw nagbaha tuod pero flowing siya dili ba inon baka nga kanang wala lang kuan lang baha lang gikan sa imong kuan padong sa imong tiyan kutob wala lang baha lang pero kung baha sa tubig siya nga flowing siya nya tinaw lahi po na siya meaning okay wala siya kuan lang ko okay kaning iring sa damgo ba kanang kuan ni siya kanang kung di man gani ikay nagdamgo no nya gikamras ka unya ikakita jud ka na nasamad ka sa iyang nagkamrasan jud ka ba pasabot nga
na ay si dermabdos or bagong nanganak or somebody nga nag-wish nga manganak, somebody nga gusto kay bata. Okay? Mauna inyohang bantayan nga kanang kuan or ikaw no, og ikaw mabdos ka o gusto ka magmabdos, magbantay ka nga pakuaan ka, masakit ka, ma-stress ka, kanang mga kinamarasan sa iring stress manggod na siya. Okay? Kung mabdos man gani ka, stay away from stress. So, labi nag-itom, sa pagputi, nga iring. Basta iring ganing magtingkagol, magkuan diya, magbantay juga na. So, kanang sana kanang mga mabdos, may nana ba? Kunya, kuan, mm, kung ang iring makakitag isda, usually, di ba, isda ang mga manungkab ang iring og isda. So, murag magka-join-join na siya usahay ba kay so pasabot niya um, risky. Okay, risky na ay somebody nga risky ang pregnancy. Okay. Risky ang pregnancy unya extra careful. Okay, extra careful kinahanglan nga kinahanglan na um, palayo jud sa stress. Okay? Kung gusto jud kang ma-save na imong gisabak diha. Okay? Unsa pa? Basahan na pa gipangita diri nga. Okay. Tamgo. Okay. Hello, Proof. Okay, hold on. Hello, Proof. Mga tanaw ta ko sa meaning nga naa daw ko anak niya akong gikugos. Ha? Giligo. Ako siyang giligo. Siya niya, cute daw kaayo. Siya og giukasan nga giligo ang baby. Kaning ko kay naikuwang ani. Mutana ko nimo himsog ba ang bata. Okay? Kung ang bata gani himsog nga cute kaayo niya na kay di kan imuhang anak ko no nya wa kay anak. So pasabot na kay umaabot ba nga maayong balita. Okay? Kung ang bata cute tuod pero pati man kita ang sa bukog. Lahi pod na. So magbantay ka sa imong mga gasto. Okay? Bantay ka sa imong mga gasto-gasto. Unya kanang save for rainy days. Unya imo manggiligo. Okay? Imo giligo pasabot ba nga kuan. Okay, butan na to. Giligo nimo nya ang bata tambok nya cute kaayo. So pasabot nga na ay umaabot nga kaabunda pero magbantay ka kay imo manggiligo kani man kung mabasa ka sa mabasa ka sa damgo is na ay nini nga murag kana bang dato tuod ka na kay kwarta pero kuan pug ka one day millionaire ana gani ini ka abot sa kuan gasto pod ana ba may kang tao gasto kasi mong mga amiga pero be careful kay dili man sa tanang panahon na gani so magbantay ka basta mabasa labi lang magbasag uwan okay mabasag uwan ang imong tiil na basa so magbantay ka sa imong trabaho ano ba so pitan ang imong trabaho na kay mga kakompetensya unya imong damgo nabasa imong tiil okay
Sabutan na. Kung wa pa ka magtrabaho, naka sa eskwelahan, sa imong eskwelahan. Okay? Um, so mao na imong kon imong gihukasan pag yun sa pasabot nga daghan to kag kwarta pero nanay nag-atang dito ay nanay nag-atang buaya dito. Nag-overtime ka no. Sa nindot ta kayo kay nag-overtime na extra. Pero mo pod lagi na. Na pa nag-atang. Okay? Hindi pa. Napoy nagdamgo. 3 nights na jud ko nagsigig damgo. First night kay na ako na itom nga mipaak sa kong kamot. Pero wa mo duot. Mipaak mo sa trabaho. Second night. Hold on. Second night kay iro di ay ito mo manggo ni iro nay iro nga ito mipaak sa kong kamot iro di ay. Second night kay iro gyapon nga black na starring gyapon sa kong damgo while wala ko magtugkad sa yuta. Mura kog naglupad ba pero wala ko paaka. Lupad man ka di ka abot iro na siya sa scene. Na lang siya sa scene ba. Third night, kay duha na kairo na samot. Ang usa puti nga dunay dotted nga black Dalmatian. And then mipaak na sad sa akong kamot kay akong gihapak sa kabo. Pero wa gyapon mo duot. Wa gyapon ka duot. Unya na ay usa sa nalaing iro nga black mipaak sa akong bukton pero wa gyapon kadot. Mura bag kontrolado sa iro ang ilang pagpaak yati. Nga dili mo duot. Okay. First night, nay iro nga mipaak sa ako ang kamot pero wa mo duot. Okay. Ikaw kaning iro nga iro gani kano siya igala. Sa pasabot nga na ay kanang usa sa mga higala ba kanang kuan kanang lungot-lungot jud ni siya ay lungot-lungot jud ni siya sa imong pagkatao kanang amigo nimo amiga baron nga kanang kay di man mo duot sa pasabot mo rabag tapsing-tapsingan kasi ang mga istorya ba. Ito no, akong example uy, si Kuan ba? May man kayo na siya sa Kuan. May kayo na siya siyang trabaho, pero sus, ang sampo ni siya ganang Kuan man, sige magka-late. Gani, naay something ba? Nindot tuod, nindot, kaya di man mo duot. Kunya, kanang nindot niyang isulti pero naay apan nay apan bisan pag unsa niya kanindot naay apan kanang ikaw pod di pod ka makuan di ka matandog wa man mo dot so mura bag naay nindot niya isulti pero naay apan na mura slight lang ba slight. So second night kay irog gyapon black starring gyapon wala ko magtugkad sa yuta digi ka magtugkad sa yuta pasabot success na siya success so panalitan na kay project okay amigo man nimo amigo amiga whatever basta friend kanang sana kasi ito wala akong naglupad pero wala ko pa naalang siya sa scene. So kani siya magsakit yun na iyang buot ay magsakit iyang buot nga usaka ka ba? Okay?
mo kuan ka kanang successful ka, sakit din siyang buot. Okay? Sunod, ikatulo, mm, may paak sa akong kamot. Okay, puti ang dati. May paak siya sa akong kamot kaya pero kung giyapak sa akong kabo, magdamgo gani kag kabo. Kanang, um, sa imong kamaayo, no, kanang, di po ka ka-atraka. Magduha-duha ka ba? Magduha-duha ka o saan mo pagkuan ha? Imong gihapak. Saan ako pa-explain na kanang kanang di ka kaako og prangka. Okay? Di ka kaako kay kabo. Imong gigamitan kabo pero kuan lang ka tapsing-tapsing pod. Nga ikaw ba nakadungog ko nimo kung gilibak. Wa nga gyud nimo. Uy, sus, ano ba niya? Sige ra eh. Okay naman na kay di ba naman noong mga tao nimo kay kuan man ka. Kuan man ka. So di pod nga namang imo siyang sapdapan pog istorya ba. Pero dili po ka magkuan kanang di ka gusto gubot. Okay? Di ka gusto gubot. Maora pod na. So ikatulo nya nang iro black pa so bukton. Kauban yun mo sa trabaho. Kung may trabaho sa eskwelahan, ano ba? Basta bukton yan ni anong kuan nya wa man mo duot nya dated. So sa imuhang kamaayo, sunod-sunod man na imuhang damgo no. Sa imuhang kamaayo nagkalit ni sa na siya puti dated na. So pasabot nga ang iyahang pagtuon nimo ba nga bati kag batasan baron, strikto baron ka, strikta baron ka, whatever. Unya kanang kuan madugay ana niya nga kuan na ka kanang mausab na ba mana na siya nga sus di man dayto sayop man dayto akong pagtuo. So continue lang kay di man jud kontrolado. So sa pasabot kontrolado ang ilang pagpaap di sila ka-atrakan nimo tungod sa imong kamaayo. Ikaw po sa imo pong kamaayo di po ka ganahan mo atrakan nila. Okay? Muna ang mga tao nga maminaw ana sa imong side, ana sa imong side dili dili sila maminaw atong nagpasagad og istorya. Okay? So mao na taon naman siguro ta. Kasunod na pod maghimo na lang ko og kuan. Maghimo ko og video aning ubang mga damgo niya akong i-post dali. Okay? So, sa sunod na sa ta mag-live, ha? Every now and then, magsige na taguan nga, maghimo ko og video para makakuan mo sa inyo ang mga damgo. That's a promise. So, kay isod na, kay basig og bawion sa Ginoo ba ang ato ang gift to interpret dreams. So next time na pod ha. Salamat sa inyong pag-join. Salamat sa inyong sorry na good nalimot ko sa apelyido. Sa sunod na sad, okay? Salamat niya kanang si tata ni unya sundan to ninyong kuan mag-subscribe and like sa ato ang Facebook ha. Kuan akong kuan ang ato ang page sa Facebook unya maghimo sa tag YouTube channel. Okay? Ay naman go issue ani pagpanghubad na to di ta buhian kay sa ato lagi ning amahan unya naman joy mga masuya kay kuan basta anyway thank you guys. It's almost 10 o'clock here. Sa lang orasan niya 10, 11, 12 1 o'clock almost 1 o'clock sa Pilipinas. Okay, salamat mga Bisaya, salamat sa tanan
nga mga join. Thank you. Bye.